mga ka-idol, na ako diri sa plaza sa Agna mga ka-idol. Mo ni ang plaza sa Agna mga ka-idol, no? Nindot kayo mga kan. Karon ipakita ninyo ang plaza sa Agna mga ka-idol o moadto po kunya sa merkado. Tara mga ka-idol. So mga ka-idol, na ako diri sa quick ni Longlong. Mo ni ang trabaho mga ka-idol sa kuan, sa una kunya na may pandemic wala ga surusuroy na lang ko mga idol. Oh. Quick mga idol. Mo ni si Longlong. Mo ni ang kaubas basketball. Sige panulong way dagdaog. Ano yung mga ka-idol pagluto quick. Mo lagi. Ay mga ka-idol oh, nga naon pagluto mga ka-idol sa quick oh. Oh, mo ni. Mo ni si Longlong. Muna yung mga ka-idol, quick oh. Isa tong gigutom, ari ra mo, palit ra mo dari ni Longlong dari sa plaza sa Agna. Dapat iyang, dapat iyang Diyos mga ka-idol oh. Tambaw sa Abi. Sa una kusog ni Galen karon wa na hinay na kay kuan. Pandemic ba o gapluto na tempura mga ka-idol. Gusto mo matilaw ko. Gusto mo matilaw o kuan, lami nga tempura o quick dari. Ari ra sa plaza ni Longlong. Okay mga ka-idol, mo ni ang plaza sa Agna. Ay mga trabante mga ka-idol oh. Oh, dapat yang customer dah. First customer. Way bayad ni kay kinanahon nga. Customer way bayad ni pre ni. Pre sudlanan na po. Ay mga ka-idol, muning simbahan mga ka-idol sa Agna. Oh, okay na si Busing. At Darang quick sa Agna. Nagpila na quick ron. Go. Baca kayo abong saka. Muni Plaza Rizal mga ka-idol. Do mga ka-idol, nako sa Plaza mga ka-idol, no? Plaza Rizal mga ka-idol. Na dito. Nindot kayo atong simbahan mga ka-idol. Kanya mo niyan bangko mga ka-idol. Land bank mga ka-idol. Mo niyan Plaza Sagda mga ka-idol, no? Mga idol na ako diri gasoy-soy ko mga idol kay lingaw laay sa bukid mga idol. O karon mga idol mo adto ko